buntag kaninyong tanan dinhi sa Barangay Marilog proper. Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw karon nga video. So gusto na ko ipahibalo kaninyong tanan nga karong umaabot nga eleksyon sa 3rd district dinhi sa Davao City sa ato ang mga city councilor. Gusto na ko ihangyo kaninyong tanan sa tanan natong mga katribo dinhi sa Barangay Marilog proper. Bisag asa man nga sitio nga tabangan nato si Rodolfo Rudy Mandi sa ihang pagdagan karon isip 3rd district city councilor dinhi sa Davao City. So tabangan nato siya kay tungod kay daghan na pud kaayo ang ihang natabangan nga mga kabataan, mga scholarship na daghan kay siya scholarship nga mga kabataan labi na sa atong mga katribo, dili lang mga katribo kung dili aduna po yung mga Bisaya nga iyang natabangan nga naka-eskwela pod sa iyahang term sa pagka IPMR dinhi sa Barangay Marilog proper. So gusto na ko ihangyo kaninyo nga kitang tanan tabangan nato siya, ato siyang palingkuron isip city councilor sa 3rd district dinhi sa Davao City. So number 15 sa balota ato dili nato siya kalimtan, ato siyang ituboy pagka city councilor dinhi sa 3rd district sa Barangay Marilog proper para daghan pa siya og kining matabangan tanan pa dinhi sa ato ang Davao City. Daghan pa siyang matabangan kay nakita naman nato nga grabe na iyahang natabangan nga mga estudyante nga mga katribo, dili lang mga katribo, uban pang mga tribo nga iyahang natabangan sa iyahang paglingkod sa bilang IPMR sa tribo dinhi sa Davao City. So unsa pay ginahimo nato, ato siyang ibuto karong Mayo 12 number 15 sa balota.